Pa, magminyo na ko pa. Sus, Ginoo ko. Kabata pa yung tao ni mo. 13 ba yung edad? Sus, Ginoo. Taga-asa man na, laki. Taga Pikas Barangay. Sus, Ginoo ko. Kisa man ang anak. Anak ni Turya. Anak ni Turya. Turya nga binangkal. Oh, Sus, marisip ka to yung anak si Tiago. oh. Sus, marisip. Ay, pagsabang mama ni mo. Kay kanas, Tiago. Ako mo'y amahan na. Igsuon in taon na ni mo si Tiago. Ayaw mo pag-unay. Ayaw di ko masugot. Pangita na laglayan. Bahalag bata pa ka. Gusto ko minyo. Pangita laglayan laki. Ayaw na si Tiago. Kay igsuon na ni mo. Ay, nagsabang mama ni mo. Magaling kang kupal ka. Many hours later. Pa, magminyo ko. Magdinyo na sa kadalian ni mo nakapagog laki. Taga-asa naman sa nalaki ha. Taga Pikas Barrio gihapon. Kinsa naman po ng anak. Anak ni Magna. Magna nga dago. Oh, Sus, Ginoo magna nga dago. Katong yung anak nga si Brido. oh. Sus, marisip. Ayaw, di ko musugot nga magninyo ka anang Brido. Kay kanas Brido. Ako may amahan anak. Igsuon na ni mo sa gawa si Brido. Ayaw, pangita na laglain. Ayaw, di ko musugot nga magninyo mo si Brido. Kay igsuon mo. Di ko musugot. Pangita laglain. Magaling kang kupal ka. Many hours later. Ang akong anak, dali ang makapagod laki eh. Yun sa kuno siya. Itas mga kamag-uwaro mga bata. Dali na kayo mga minyo. Pa, magminyo na pud ko. Dali mo makapagod laki tao no eh, sus. Yun na mong kabaki mong gitawag na ni mong bata eh. Taga-asa na muna laki ha. Taga Naga. Taga-naga. So, taga na ng mga ONGO ng naga. Kinsa may inahan na. Turay. Turay? Wala na. Uy, abis mo na turay. Turay katong buta. Oh, Sus, Ginoo ko. Ayaw, di ko musugot magbinyo mo sa anak ni Turay. Ako may amahan na tong yang anak. Igsuon mo sa gawas. Di ko musugot nga magbinyo mo. Pangita na laglaing laki. Ayaw, di ko musugot. Pangita laglaing laki. Kay igsuon mo, di ko gusto magunay mo. Kay si Turay, di pa angka na nako. Pangita laglaing laki. Di ko musugot. sa man is papa o di mo na masugot magbinyo ko. Napuros naman lang igsuon. Ah, bahala kang papaha ka. Magtuman ko sa kung gusto, magminyo ko. Magminyo tako ba? Yung si papa, di mo masugot magminyo ko. Napuros na lang igsuon ako minyoan. Ha? Magminyo tako ba niya? Ang akong minyuan, anak ko nun niya sa gawas. Ay pagtuon ni Papa no, pagtuman sa imong gusto eh. Kaya igsuon mo ko na, ma. Si Papa no mo dili na amahan nimo, anak tikas gawas. Igo ra na tigbuhi nimo.